guys. Oh. First vlog na to ag atong pangtao na sa mga gamit sa pangbahay oy. Wala ang pangita. Pero human naman, it's okay ra oy. Kira gihapon. Nindot po ni pang salad. Kita ko ani sa Amazon. Sit si dyan. Nindot po po dyan. Uy, di ara. Ay, pang kuan ramang si dyan. Ano ni pangita? Muram ni ka na each man nagtuki uno man to kabuot. Hi everyone! Road trip kami mga sis. Tapos, na sila Diba? Nag-road trip kami. So ngayon, nag-ano kami mga sis na bumili kami ng pagkain before kami mag-road trip ulit. Pero dili ka adyo tugnaw karon. Since siya nangit-ngit. And some water pops. Gusto lang pa yung nagtubig eh. Naka-remember mo anang park before? Oh, mauhingan himig yung palit may vitamins. Tapos nag-road trip. See? Sa mga dito gross ko no bet, tanaw na to kung naba sila mga kuan, bagong paninda. Dako ilang rose diri mga sis. See?
welcome. We've got 20 minutes of Tabata up ahead. What is Tabata? You didn't have a winter break. So, ayan na siya mga sis. Luto na siya mga sis. Alam nyo ba mga sis kung magkano ito ang mahal? Yan lang is $30. So, grabe siya. Ang mga geng-geng, mahilig daw mag...